Gikawat ni Migo Kulapo akong helmet, mga idol. Kay lagi dili na ko siya pakanon. Joke ra gud, mga idol. Kawatan mo kag helmet. Oy, Manoy Chris TV, si Kulapo ba, mura man nag unggoy nakabuhi sa kulungan. Oy, murag unggoy busog ingko pisot. Aksay mo ha, nga gilabtan akong helmet ha, mao na to ha, mao na nagkuha ha. Akong helmet gilabtan. Taasa ka. Suka na Scarface ka. Scarface. Taasa ka gahom. Ikay taso gahom, dili kay kagatimaho aring sudan dire. Oh? Dugo lang ako eh. Sa dubo boy. Manam ka kaon, mana ni kaon. Mana ni kaon, klaro kayo. Mana kaon? Mana kaon, tol? Oo, mangka. Atang Ay. Ato ka suway. Busog ka, busog mo kay ka. Dito puliso. Oy. Mana kaon? Adukot og sabaw, oh, pwede ra. Si Sir Procopio dukot og sabaw ipahatag ni Kulapo. Kinsa may mga manglibre ni, tol? Kinsa may manglibre, tol? Ikaw, tol? Ikaw manglibre ani? Oh, ari ta mananghed o pwede ba mukaon ta? Ako'y kwarta. Mga kanang kwarta. Oy, wa may kwarta, amigo. Way kwarta loya eh. Unya, mga idol, nakabantay kong nanay nga murag gigutom. Si nanay nindot pud kayo og pahiyom. Ato aning pakanon, mga idol. Ano na ako? Iyo na ko order. Na ko order. Humba to kong order lagi, nara diri. Tara oh. Humba lagi, pwede siyo. Oh. Pilisi, ingna. Pilisi lagi. Ingna nga ilis na mo kadubo mo ah. Si Migo Kulapo ako na ning giorderan daan. Uy, naunsa, iya man hinuon pa ilisdan iya. Ako. Wa ko mana kay malato ka nga tong uto ka na. Latok naman gudaan god. Latok utok. Latok na daan. Asa? Alay wa ah. Ah, grabihan. Dagko medyo kayo. Mahal ano? Ah, bahala na. Oy, unsa na ka? Mountain Dew. Ay, sige, Mountain Dew kay ma-diabetes ka. Oy, Manoy Chris TV, grabiha siya ng Kulapo. Oy, mo bring house man god. Kumana man nagkaon si Kulapo ing kupisot. Nagduda ko kining iyang bring house, iya na pod ning ipulutan. Tanawa ni sinya-sinyas pang kanahan. Ug karon ang iyang order na doble. Kadako og mobayran na to ani. Doble man eh. Buawa niya ho. Wala, gipangiwa na din ni Kulapo. Kariya ko ka. Eh, maka upaw ni tutok. Unsa? Marili pa jud ang Ay, dara, dara. Dara, ma'am. Are ra nang re, ma'am. Mountain Dew. Mountain Dew. Tubig sa doy. Di man ni malamo yung way Mountain Dew. Ah, grabe ya. Okay. Kariya ko manang. Sus, manong. Ino ko no, tilawan ko no na to. Ilawi, di ba? Mapantos ang kuwan. Oh, pratanan! Lami gud. Okay, bahala na niya. Para balik ka bayad mi Kulapo, ma'am. Upat lang, upat. Upat. E bring house mo, migo? Kuha mo ko'y kanon na to. Ang Mao na diya, manam kag kaon, imo na sa ipulutan sa na nimo. May kuta. Migo no. Klaro kay tol no, ipulutan na niya no. Ano, kuya? Sa Jilbis. Ay, gigi. Kaya, kuna na ko kutakok na. La nay wa. Siya babayran niya ha. Wa, grabe na si Migo Kulapo, Manoy Chris TV. Murag anak og kwartahan. Ah, kana si Kulapo. Wala na'y kabusganan, murag naa na'y bulsang iyang tinai. Uy, murag sakto jud kalulubot yo. Bisan bitaw ka nang humanag kaon daghan kaayo, makahurot duha ka banyado. Inig human og kaon, moingon lang gihapon. Ay, salamat, sudlan kita og gamay. Magamay pa nang duha ka banyado. Ug karon, mga idol, among nakalimtan si nanay. Amo aning pakanon kay sa tan-aw namo mura ni siya gigutom. Sa mukan man gud kaayo si Migo Kulapo, mga idol. Si nanay nakalimtan na lang namo hinuon. Ah, si Migo Kulapo na niguro ramanggod sad og iya. Guys, nanay ko, kami bayad. Gipahukaran na mo sa tindira si nanay, mga idol, para siya pud taon makakaon. Pero si Migo Kulapo sa iyang order siya among pabayron. Wala po sir bayad ya. Ha? Siya bayad si Kulapo siya? Uy. Ano ba ni? Anting-anting. Buha ka ng galit. Na, Nay. Ang listahan ni Kulapo din, Nay. Anting-anting nana. Nanayaba ka na. Nanabi si Migo Kulapo ni nanay. Makalit ako no may mawagtang. Unya ang among gikaon dili mabayran. Unsa may pares nimo sudan nimo? Madutla nimo. Tinuwa lang. Nagtinuwa ra ka. Pwede ra. Sige, tagay tinuwa. Ah, unsa may humok dia? Andra kanang kare ra kay bukang. Ah, sige, kanan lang. Among gipangutan na ang tindira, mga idol. Unsay luto nila nga sudan nga dali ra tunlon kay si nanay tiguang naman gud in taon. Nakita na mo sa naong ni nanay nga siya gyud nalipay. Unya si Migo Kulapo ni aksyon nag-eskapo. Kamao gyud ning atong amigo. Go! Salamat kay ko ha. Ayaw mo ka. Ba't ko daan kay Sibad ka na, bayad na ka. Ang dami lang ko pusas niya. Nisibat naging tabaghak. Uli na kumigo. Kaya ba? Kaya Tumat sa gilbit. Nawa, sumsuman lagi dili lagi paniudto lagi gibawaan naman na ako god. Nanadjud ni sa akong paha. Iyang gibring house ang iyang sudan para sa tiki-tiki iyang ipulutan. Kato si Migo Kulapo ato ra tong gikomedyahan. Good vibes lang gud ta diri, mga idol. Rabbit hole, no one calling. Nay, okay ra ka na. Ha? Kana ra okay na. Sige. Mana nagbayad, Nay? Ikaw guys, okay ka, matiguang do ka. May lagnay mo pakaon nimo matiguang ka. Oh. Saan mo sige palit nimo? Di na ka makita eh, pati na may ituma nimo. Dami gilbit. Aman silbi si mo. Aman, aman. Ay, basig suka na. Nga ay.